Gawa sa paghimo og mga furniture, paggama usab og mga kubyertos gamit ang kahoy, mo'y labing bagong livelihood program sa mga PDL sa Bayawan District Jail. Aniya ang report. Tungod kay daghang mga kahoy ang nangatumba atol sa bagyong Odette, mihangyo ang warden sa Bayawan District Jail sa lokal nga kagamhanan nga mangayo sila og mga kahoy aron gamiton sa pagsugnod. Kay kahoy man og LPG ang ilang gamit sa pagluto. Sa kadaghan sa mga kahoy nga ilang nadawat, nahuna-hunaan nilang muhimo og laing bagong livelihood program ug kini ang paghimo og wooden kubyertos. Sayangan ta kay mga nindot man nga kahoy ang gihatag nila, nara ni nga kahoy ang uban germelina unya sayang kung ato lang gamiton sa pagsugnod. Ang Bayawan District Jail may tuluman ka mga PDL nga na-assign sa carpentry, samtang may duha nga maantigo usab sa polishing. Busa mas napasayon ang proyekto ug nakahimo pa usab sila og ubang mga usable wooden items gawa sa furniture ug wooden kubyertos. Ang spoon and fork mapalit sa tag 30 pesos. Ang ladol usog kay mapalit sa tag 25 ngadto sa 30 pesos. Samtang ang lechon tray tag 150 ngadto sa 200 pesos nga mag-agad lang sa klase sa kahoy nga gigamit. 80% sa halin niini ihatag ngadto sa mga PDL, samtang ang 20% ang kuhaan sa gasto. Sa pagkakaron, wala pay physical store nga mamahimong madisplayhan sa ilang mga produkto, busa sa mga interesado mamahimong direktang mo contact sa Bayawan District Jail. Order basis lang Miss Mike, kay depende ra pod sa availability of kuan namo kaning materials. Gawa sa wooden kubyertos, may gi-recycle usab sila nga mga wa magamit nga tarpaulin atol sa eleksyon o gipanghimo usab nila kining mga bag. Samtang ang mga plastic wrappers gipanghimo usab nila nga mga wallet. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.